Atong Arsobispo, Archbishop Martin Umuwad, kami ato Station Manager, sa ngalan sa atong Chief Executive Officer, Father Daryl Rosales. Yung bus kailangan, Brad Wendell Talibong, makikuban ako sa pagbukan ninyo, nining atong matulunanong tulumanon sa Estasyon DXDD ang Radyo Campana. Nungti kami sa pagpakikuban mga kigilaan, ang atong mga kigsuunan nga, doon ay mga pangutana diya sa atong Facebook Live, pwede po ninyo nga i-kuha ninyo mga pangutana diha. O sa mga mag-text, anhi lang mo aniniya text sa numero 09-47-23-24-206. So anak mo mag-text, no? Kung doon ay may mga pangutana. At mga kigsuunan, doon ay mga pangutana usab sa live nato sa Facebook, pwede po mo mga pasukot sa iyong pangutana akong tubagon o niya. So, ubani ko sa atong diskusyon karon aron pagtubag sa mga atake sa atong mga pinanggang igsuon sa lain-laing tinuhuan, ilabi na sa iglesia ni Felix Manalo nga kanunay nagamit sa mga librong katoliko aron putol-putolon kining niya. O niya, dili man pwede nga dili usab nato nini ato bagon. Kaya batang kang balaod nato sa simbahan sa canon law, tinaw man kayo 229. Lay people have the duty and the right to acquire the knowledge of Christian teaching so that they may be able to live according to this teaching, to proclaim it, and if necessary, to defend it. Doon na ba ay necessity o panginahanglan sa pagdepensa niini? Diya sa Acts and Decrees of Second Plenary Council of the Philippines, sa pahina 80, paragraph 222, nag-ingon kinini ang mga kigilaan, nga, we must today be willing and able to defend our teachings in public fora, and we need to equip the faithful so that they can defend their faith. Niya, gingon diha, parish priest must encourage and support the training of the lay Catholic faith defenders. Niya, salamat ita atong tulumanon di paluyuhan usab nila ni Jane o Robert Castro. No? Nining atong atak na sa ito istasyon diya. Padayon ta mga binating kigalaan o ang atong isgutan karon o atong tukion mao ang usa sa mga gibalik-balik o bisan laing relihiyon mo gamit niya na apan paborito yun niya sa iglesia ni Felix Manalo kining unang Timoteo kapitulo 4 versikulo 1 ipadayon nga to stress mahingan sila nga ni ay usa ka Biblia Katoliko, may imprimator ni Cardinal Vidal, Arsobispo sa Sugbo. Nagkanayon din eh sa unang Timoteo, Kapitulo 4, Versikulo 1, ngadto sa 3. Ang Espiritu tinaw nga nag-ingon, nga sa umaabot nga panahon, doon ay mga tao nga mamiya sa pagtuo o magpatalinghog sa malimbongong Espiritu o sa pagtulunan nga iya sa yawa. Nagdili sa pagminyo o nagdili sa pagkaon sa kalanon nga gibuhat sa Dios. Mo nga, muingon ang atong mga pinanggang igsuon sa laing reliyon. Ang mga tao nga mamiya sa pagtuo o magpatalinghog sa malimbong espiritu nga maong pagtulunan sa yawa, ang timaan ko no, nagdili sa pagminyo, nagdili sa pagkaon, sa kalanon nga gibuhat sa Dios. Unya mingon sila, kinsa man kananaang mga tao nga magpatalinghog sa malimpungong espiritu o sa pagtulunan nga iya sa yawa nga nagdili sa pagminyo o nagdili sa pagkaon, sa kalanon nga gibuhat sa Dios. Ilang gamiton ang usa ka librong katoliko kining gitawag og ang pananampalataya ng ating mga ninuno
ni James Cardinal Gibbons, ilan ang paboritong gamiton o gipares nila ni ini mga kigilaan. Nga nagkanayon kini atong basahon. Ang disiplina ng iglesia ay ipinatupad buwat pa sa pasimula sa pamamagitan ng pagbabawal sa mga saserdote na mag-asawa pagkatapos na sila'y maordinan. So, nag-ingon din nga ang disiplina kuno nga gipatuman sa Iglesia Katolika mao nga nagdili sa pagminyo o nagdili sa pagkaon sa kalanon nga gibuhat sa Dios. Asa man nanawa ba sa ilang gamiton gyapon kining usa ka libro nga naguluhan o siya ang inyong pakinggan ang aral Katoliko nga ang mayakda nito ay isang paring Katoliko na si Father Enrique Demon is VD. Paborito nila ni nga libro mga kigalaan nga naganayon. Ang ikalawang otos ng Santa Iglesia Katolika, pahina 136. Ang ikalawang otos ng Santa Iglesia Katolika sa atin ay magayuno at huwag kumain ng anumang lamang kati o karne sa mga araw na ipinagbabawal niya. So nag-ingon din eh sa librong Katoliko nga nagdili sa pagminyo matod pa ni Cardinal Gibbons sa iyang pananampalataya ng ating mga ninuno o ipares nila kining libro nga siyang iyang pakinggan ang aral Katoliko nga nag-ingon nagdili sa pagkaon sa kalanon nga gibuhat sa Dios. So muna na ang nahulog nga ang mga paring Katoliko ang gisgutan sa 1 Timoteo Kapitulo 4 Versikulo 1 Kama 3 nga ang Espiritu tinaw nga nag-ingon nga sa umaabot nga panahon doon ay mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo magpatalingog sa malimbong Espiritu o sa pagtulunan sa yawa nga nagdili sa pagminyo o nagdili sa pagkaon sa kalanon nga gibuhat sa Dios. Nga ayaw mo kalimot nga ipares nila ana sa ilang mga pandoktrina o sa ilang mga propaganda mga kigalaan ang libro nga mao gini ang ilang paborito naguluhan og dili ang tanan nga ang may akda nito ay si Atty. Teofilo Tamola usa ka Catholic Faith Defenders dito sa CFD ni dito sa Sugbo. Ilan ning ipares og daghang mga inosente in tao na itong mga kaigsuunan nga mga Katoliko ang nadala ni ini nga taktika. Sa pahina 131 sa mong libro, nag-ingon, matod ba sa inyong libro, may imprimator ni Cardinal Vidal, arsobispo sa Sugbo, munini ay ilang ibalik-balik mga kigilaan, nihil obstat ni Monsignor Adelito Abelia ang Archdiocesan Censor. O sa pahina 131 nag-ingon ang libro Katoliko. Ang kunon ko nga ang mga yawa anaa sa simbahang Katoliko. O malagmit ang gidaghanon ni ining mga yawaa musibo sa gidaghanon sa mga Diyos nun nga musimba aron sa pag-ampo. Muna mo ingon din sila. Aba, malinaw po inaamin ng otoridad Katoliko na ang mga demonyo pala'y nasa loob ng Iglesia Katolika ayon sa kanilang otoridad. At ito'y nalathala sa kanilang aklat Katoliko. Mga kigalaan, kining mga taktika na gibalik-balik nila ato ning tubagon sa punto por punto. Kaya sigikaingon ako nga ang bakak, balik-balikon sa pagpamatuod, mahimo kining daw tinuod alang ni adtong wagyod taon masayon. No. Una nga punto mga kigalaan, nadungog man ninyo ang giingon ni Ramel Parba nga nauna na tong gipabati kaninyo ministro ni Felix Manalo, may footnote. Bakit po ba hindi niyo babasahin ang nakasulat sa footnote? Meron po ba kayong tinatago? Di ba nadungog ninyo muna ang komentaryo? May footnote. Dapat babasahin niyo ang footnote.
Nanuman nga, mainungdanon man kayo ang footnote. Kay Bible must be interpreted according to the context in which it emerged. Mga kagalaan, kanang ilang punto nga imay footnote, may tinatago kayo. Hindi niyo binabasa ang footnote. O sige, ibalik na to na na sila. Ibalik nila kanang argumento, mga kagalaan. Kung gikinahanglan yun ang footnote aron pagpasabot o basahon, ang pangutan na po, nga naman nga ang mga ministro nga nagamit kanunay ni ining unang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 1, kama 3, nga nag-ingon, nga sa umaabot nga panahon, dunay mga tao nga mamiya sa pagduo o magpatalinghog sa malimbungong espiritu o sa pagtulunan nga iya sa yawa, nagdili sa pagminyo o nagdili sa pagkaon sa kalanon nga gibuhat sa Dios. Ang tanong, eh bakit hindi po niyo binabasa? Sapagkat ginagamit ninyo ang Biblia Katoliko. So, may footnote rin. Bakit inyo nyo binabasa yung nakasulat sa footnote? Sapagkat malinaw kung anong grupo ang tinutukoy ni San Pablo na humihiwalay sa pananampalataya, mamiya sa pagtuo, o magpatalinghog sa malimbungong espiritu. Dili sa Unang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 1, ngadto sa 3, tinaw ang gisgutan dili sa footnote. Oo, manan. Ibalik na to nila. Ingon to sa parba, eh, may footnote, bakit hindi nyo binabasa? Bakit itinago niyo ang footnote? O, si ibalik na to. Bakit rin hindi binabasa ng mga ministro ang nakasulat sa footnote? Bakit meron po kayong itinatago? Sapagkat ang nakasulat sa footnote tungkol sa naturang talata, mauning niya, mga kigilan, he speaks of the Gnostics, the Marcolites, the Inirites, and other ancient heretics who absolutely condemn marriage and the use of all kind of meat. So, mga kigalaan, ang gipasabot di ay niininia, matod pa, mao ang mga Gnosticos. Ang Gnosticos, kung tanaw ni mo ang kasaysayan, ang founder ana, mao si Simon Magos, the magician, ang girebuke ni San Pedro. O nagtukod siya di ay, o grupong Gnosticos, o muna ilang pagtulunan. Ang ilang pagtulunan, nakatala diya sa World History by O'Brien, atong mabasa, mga kigalaan, sa dili pa na ito isugod ni ang footnote, nakatala sa World History by O'Brien sa pahina 143, nagkanayon din eh, Gnostics claimed that the union of body and soul was natural, that matter was the source of evil, and so forth. Kunya ipadayo na to sa 273 na ganayon. All material things are bad. Marriage is wrong. Free love and suicide are good. All animal foods are to be avoided. Muna ang nakasulat sa gitawag o World History by O'Brien sa pahina 273, mga kigalaan, nga ang pagtulunan sa mga Gnosticos. Muna nga, sa footnote sa gigamit-gamit nila nga Biblia, ang gitumbok niya dili about sa celibacy sa mga kaparihan, kundili nagtumbok na sa mga heretics ni atong panahuna nga gitawag o Gnosticos. Atong balikon, he speaks of the Gnostics. O, uban pa nila nga kwan. Nga ang ilang pagtulunan, matod pa nila, they condemn, who absolutely condemn marriage and the use of all kind of meat. O, muna naa sila. O niya, naging unay, whereas the Church of God, so far from condemning marriage, holds it a
Holy Sacrament. Mga kigalan, tinaw nga, ang simbahan, wala magkundina may tungod sa kaminyoon, kundili ang kaminyoon, usa sa mga sakramento. O niya karon. Diba, nagingunta nga, gikinhangla day ang footnote, kay matod pa sa mga ministro manalo, eh, bakit hindi nyo binabasa ang footnote? Meron kayong tinatago, unfair, kuno, matod pa ni Ramel Parba, nga akong ipadungog ninyo. Kay kun ang punto mga kigalaan, morning niya, nga ang pagkadili minyo iya sa yawa, dili ta malimot. Nga ang atong Ginoong Hesus, dili ba'y aminyo? Bot ba'y pasabot nga ang atong Ginoong Hesus, tungod kay dili siya minyo, iya siya sa yawa? O, muna na. O ang atong Ginoong Hesus, nagtudlo nga, dunay makahimo sa pagkadili minyo tungod sa gingharian sa langit, ug siya nga makahimo niini moy padawaton sa iyang gisugo. Nya atong basahon diya sa San Mateo kapitulo 19 bersikulo 12 nagkanayon. Kay may nagkalain-lain katarungan nganong dili ang ubang mga tao makaminyo. Ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit, kung atong ipadayon. Siya nga makahimo niini padawata siya sa akong gitudlo. Klaro. Sa San Mateo kapitulo 19:12, dunay nagkalain-laing katarungan nganong ang tao dili makaminyo. Ang uban. Unya ang uban dili makaminyo kay natao silang kapon. Ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao. Apan ang uban, matod pa din eh, dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit, siya nga makahimo niini padawata sa iyang sugo. Muna ang mga kaparian, mga kigilaan. Unya, sila nga nagamit niini ni ang libro nga ang pananampalataya ng ating mga ninuno nga ilang ipares aning unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 kama 3 nga sa umaabot nga panahon dunay mga tao nga mamulag sa pagtuo nagdili sa pagminyo. Unya may sulat ang mga pare nga Katoliko nagdili sa pagminyo. Wa pa demo kabalo nga do naman po'y mga minyo nga naordinahan sa pagpare. Wa demo kabalo bisan sa gigamit ninyo nga libro nga naguluhag pananampalataya ng ating mga ninuno sa maunga pahina, ipadayon lang nato sa pahina 396 ng inyong gigamit. Kaya ang inyong gigamit, mormanin niya ang disiplina ng Santa Iglesia Katolika buwat pa sa pasimula sa pamamagitan ng pagbabawal sa mga saserdote na mag-asawa pagkatapos na sila'y maordinan. Pero tanawa, tinuod na nga disiplina, pero naay kasunod nga wala ko nila basaha sa mga ministro, mga kigalan, aron mapahaom nila nga ang Iglesia Katolika ang katumanan niini. Ato saan? Basahon ang sumpay. Nang mga unang araw ng Iglesia, dahil sa kadalangan ng mga may bukasyon sa hanay ng mga walang asawa, ang mga lalaking may asawa ay tinatanggap sa pagpapare, datapuat. Sila'y inuutosang mamumuhay ng hiwalay sa kanilang mga asawa pagkatapos na sila'y maordinan. Gaya ng ating mababasa sa iba't ibang kanon. Opo na ang mabasa na ito mga kigilaan. Unya may usla, iya na siyawa. O saan man yung giingon sa itong Ginoong? Diya sa San Mateo Kapitulo 19 Versikulo 12 nga dunay nagkalain-lain katarungan nganong ang tao dili makaminyo. Ang uban dili makaminyo kay natao silang kapon. Ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao. Ug ang uban dili makahimo pagminyo nga naman tungod sa gingharian sa langit, siya nga makahimo niini padawata sa akong gisugo. Dili ta malimot nga ila pagyuning ipares mga kigalaan.
ang libro Katoliko nga naguluhan dili ang tanan ni Atty. Teofilo Tamulak kay paborito nila ning niya sa pahina 131, ako lang po ning gamiton aron kamo makabantay nga mo ni ilang taktika. Kay kung gamitan mo sa mga ministro ni ini ni Manalo, ilabi na bag-o pa mong gipandoktrinahan, hangyuan ninyo. Pwede may mubasa sa inyong gigamit? Nga naman, kay sa pahina 131, mo ni ilang paborito. Ang kunon ko nga ang mga yawa anaa sa simbahan Katoliko. Ang uban, di alataman. Tanawa, giangkon sa otoridad Katoliko nga ang mga yawa ni asimbahan Katoliko. Pero di alataman. Unya, ang uban, ilan ang mga ministro, ilang ipadayon. Ang kunon ko nga ang mga yawa anaa sa simbahan Katoliko. Huwag malagmit ang gidaghanon ni ini mga yawaa. Musibo sa gidaghanon sa mga Diyos noon nga musimba aron sa pag-ampo. Tama na niya. Huwag mo ingon dayon, tanawa. Giangkon sa otoridad Katoliko nga ang mga yawa na simbahan Katoliko. Pero ayaw kalimot mga kigalaan nga mura ning niya sila o magkabasa o sulat ang lapok maayong alang smata, kuha dahil lapok nudnud smata, di buta, huwag mantiwasa, nga naalay sumpay, ang lapok maayong alang smata, kana kung gusto kang mabuta, o doon na dahil sumpay. No? Karon, atong basahon ang ilang paboritong gamiton, dayon atong ipadayon. Ang unsay ilang gilikayan. Ya? Mone niya. Pahina 131. Ang kunon ko nga mga yawa anaa sa simbahan Katoliko. Og malagmit ang gidaghanon ni ini mga yawaa. Musibo sa gidaghanon sa mga Dios noon nga musimba aron sa pag-ampo. Naisumpay nga wala nila basa. Ang yawa ugod magsunod-sunod man sa mga taong Dios noon. Dili kini muadto sa ilang simbahan kay unsa may adtuon nga wala man siya didto, wala man didto ang iyang tintalon. O mo ni niya ang nakasulat. Ipadayon nato. Ang akong ikaingon mao nga walay yawa nga mo tintal og laing yawa. Pananglit, ikaw mo ikauban sa yawa. Manguros ka ikaw aron pag-abog sa imong kauban. Dili tingali kay ang yawa dili mahitabo nga muabog sa iyang kauban nga mao ang yawa. Mga binating kigalaan, muunay na sulat. Ya? So, unsa may atong ikaingon nga gigamit nila nini ang lain-laing mga librong Katoliko mga kigalaan. Unya, ilang ipahaom sa ilang gibasa lain-laing version. Pag kita'y makagamit og lain-laing version og sila makuratan ang ila dayon nga isinggit limbong tikas. Oh, pero morning niya ng mga libro. Pero ilang giputol-putol na naa mga kaigalan. Dili tumugtuyo nga atong pasakitan ng atong mga igsoon. Ako lang gitubag aron kadtong mga nadala o nadoktrinahan ni ini nga mga Katoliko nga sa ilang kainosinte. Ha? Wa sila kabalo nga ang silibasi sa mga kaparian na ades bala ang kasulatan kay si Ginoo Jesucristo pangulong pare o siya dili minyo o siya nga pangulong pare mga kigalaan dili ta malimot nga ang atong Ginoo nag-ingon sa San Mateo kapitulo 19 versikulo 12 dunay nagkalain-laing katarungan nganong ang tao dili makahimo pagminyo dunay dili makaminyo tungod kay na tao silang kapunang daan dunay dili makaminyo kay gikapdan man sila sa mga tao. Og ang uban nga dili minyo tungod sa gingharian sa langit. Muna gingon. Unya, kinsa may gasulat mga kigalaan sa teksto nga ilang gigamit nga unang Timoteo kapitulo 4 versikulo 1 ngadto sa 3. Ang gasulat anak si San Pablo. Karon ang pangutana. Kung ang gasulat anak mao si San Pablo. Og ang punto ni San Pablo mga kigalaan nga ang pagkadili minyo iya siyawa mangutana ta si San Pablo minyo ba kun tan-aw nato ang maong Biblia nga ilang gigamit mga kigalaan tin-aw ang mabasa nato nga nag-ingon kini
Diya sa unang Korinto kapitulo 7 versikulo 8. Ingon si San Pablo. Ingnon ko kamo nga mga dili minyo o mga byuda nga maayo pa kaninyo nga magpabiling mag-inusara sama kanako. Mga binating kigalaan, tinaw nga si San Pablo, dili minyo. O siya ang ingon? O. Kung ang iya pang gipasabot, ang pagkadili minyo iya siyawa, di, dapat mingon San Pablo, mas maayo pang mangiminyo ta. Pero unsa may iyang ingon? Ay, nagwala ni babasa sa mga ministro ni Manalo o gumang mga nag-atake sa simbahang katoliko. Nag-ingon rin. Unang Korinto 7:8. Ignon ko kamo nga mga dili minyo. Ingo, matupre. Ignon ko kamo nga mga dili minyo. O mga byuda nga maayo pagkaninyo nga magpabiling mag-inosara sama kanako. Nganong maayo man? Doon ay explanation ang pasabot si San Pablo. Diya sa unang Korinto, kapitulo 7, versikulo 32, ipadayon nato sa 34. Nagingon siya, ang lalaki nga dili minyo nagtagad sa buhat sa Ginoo, kay naning kamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tao nga minyo magkapuliki sa kalibutanong butang, kay buot man siyang magpahimuot sa iyang asawa, busa mabahin ang iyang una-una. Ingon ana ang hinungdan, ngano nga ang simbahang katoliko mga kigalaan na ay vow of celibacy ang mga kapadian. Kay gidugang pa ni San Pablo, matod pa niya, unang Korinto kapitulo 7 versikulo 38, nagigon si San Pablo, busa ang tao nga nakigbinyo sa iyang hinigugma, nagbuhat og maayo. Apan siya nga nakahukom sa pagkadili minyo, nagbuhat og mas maayo pa. Mga kigalaan, kung ang ilang interpretasyon nga ang giingon di unang Timoteo kapitulo 4 versikulo 1 kama 3 mao ang pagkadili minyo o silibase ang gipasabot nga iya siyawa. Nganong nag-ingon man si San Pablo nga kadtong nakahukom sa pagkadili minyo, nagbuhat og mas maayo pa. Ay gina nga ang ilang interpretasyon ana. Ah, nagtudlo na po si San Pablo nga ang buhat sa yawa mas maayo pa kaysa buhat sa Ginoo. Oh, muna na mga kigilaan nga kanang ilang ibalik-balik nga may footnote. Bakit hindi po ninyo binabasa yung footnote? Dapat inyo pong gibasa ang footnote. Nga nang wala man nyo basaha ang kiniang footnote, akong i-acknowledge ang daghan usab ng mga nagtanaw karon sa atong live sa Facebook, mga kigilaan. So salamat kayo sa magkano na yung nagsunod. Alan Nadulo Parilia, si Cherly Adahar nga nagtanaw karon, aton pa ni Iksong Alan, God bless. Bro Windel, ingatan ka nawa ng Panginoon. Marami ang nagagalit sa iyo dahil binuking mo ang mga kasinungalingan nila. Salamat po kapatid, no? Okay. Sila si Iksoong Marlon, guban pang mga Ikso natin tanaw din eh. Doon ay nagingon nga, ayaw na lang pagbasaha kuno ni ang kuan. Basahon na nato, acknowledge nato ang mga na nagtanaw nato din eh, no? Sila si Father Solde, gikan sa Agusan, more power. Balik mi diha, Father, ha? Agusan. Okay. Si Iksoong Ruin Concepcion, more power. To you, Bro Wendell, watching from New York. Gikan kang PG Largo Bilarmino. Good morning, Brad. As lang ko unsay ikasulti sa simbahan about anang UFO. Okay, salamat kayo. Igsoon, ako lang kaya po ng tubagon about UFO. Ang bugtong planeta na dunay kinabuhi mao ang kalibutan nga itong gipuyan. Ayaw kalimot nga igsoon nga dunay tulo kamatang sa kalibutan. Una, natural world. Ikaduha, muning kalibutan na itong gipuyan. Dinhita gilabay human makasala. Bisan ang mga fallen angels gilabay lakip na diri sa kalibutan. Muna ang mga territorial fallen angels
mo na mga engkanto agta, the windy, tikbalang, kapri, mo na naa sila ang mga unclean spirits nga nasa kalibutan. O niya, naigitawag preternatural world. Mo na ang kalibutan kaniyanto sa mga anghel before sila misulot dito sa langit. O sa diyan isulot na sila ang uban ng apukan, one third nila mo'y napukan, naa nagpabilin ang uban sa gitawag o preternatural world. O ang kalibutan sa Dios nga mao ang supernatural world. Okay, unsa may kalibigitan ani atong gisbutan mitungod UFO? Okay. Ang mga alien makonsiderar sila og mga fallen angels nga magpatuo nga naa sila sa lain pang planeta aron mo establish og mga pagduha-duha nga gawas dinis kalibutan duna pa di ay lain pang mga tao nga tuas laing planeta. Mamanggani nga bisan ang mga fallen angels mag as if nga sila mga kalag. No? Pero dili ta basta-basta mo tuo mo nang unang Juan 4:1. Ayaw dayon kamo og tuo sa mga espiritu og sulayin ninyo kini. Mo na ang mga UFO igsoon ma kuan na naa sila gyapon og mga fallen angels kay ang mga tao ngani dere sa natural world ang temporaryo natong gipuy-an og ni atas gitawag og spiritual war tali sa mga fallen angels nga dunay lain-laing matang nga moatake nato. Ordinary and extraordinary demonic attack, munang mo establish sila og mga pagduha-duha. Kay kumingon ta nga doon na po di ay laing mga tao sa kalibutan, sa ato pa na po di ay lain pang murag Adan o Eva. So maka-establish na dayo na og mga pagduha-duha. So bantayin na na. So salamat kay daghang kay mga nagtanaw na to karon dini agi pang acknowledge mga kigilaan. Reggie Lakbayo, good morning, Brother Wendell, watching from Toowoomba. Uy, oga ika ni Ani Shia, nagtanaw karon. Rocham Lauranilia, ako i-acknowledge nini ang mga nagtanaw karon. Bisan og dunay naghangyo nga, ayaw na lang nag-i-appeal, Brad, kay maputol ang discussion, i-acknowledge na to, no? Pa-shout out ko, no? Okay, so mga kigalaan inyong na dungog nga atong ipanggamit ang ilang mga argumento dili to magtuyo nga atong mapasakitan natong igsoon og mga kaigsoonan. Apan nasayod ako nga kadaghanan kaninyo nangita sa tinuod nga pagtulunan. Mo na nga mingon ta kon kamatuoran ang inyong gingon o kinahanglan ipabasa ang footnote sa inyong magkanunayon nga paggamit ni ining niya nga teksto. Bakit po pa? Hindi niyo binabasa ang nakasulat sa footnote. Kung talagang ang silibasiba ng mga pare ng simbahang katoliko ang itinutukoy ni San Pablo na pananampalataya sa demonyo. Unyaan hita sa kininiang pagdili pagkaon. Fasting, ilabi na sa Holy Week mga kigalaan. Dili mo kaon, doon na tayo gitawag o fasting, doon na tayo gitawag abstinence. No? Ang abstinence, dili mo kaon karne, pero mo, pwede mo kaon ra, apan dili karne, muna'y abstinence. Fasting, doon na'y balaon na, usa o duha kakananan, dili ka mo kaon, o ang gasto mo'y ihalag ni mo, ihatag ni mo sa mga kabos. Muna na ang gitudlo simbahang Katoliko. Pero naaba niya sa Biblia nga dunay higayon nga si San Pablo dili mo kaon karne. Asa mabasa? Unang Korinto kapitulo 8 bersikulo 13 nagingon si San Pablo. Kon ang pagkaon makaangin sa pagpakasala. Ako mismo dili mo kaon og karne. Aron ang akong igsoon dili makasala. Mga binating kigalaan kung mo nang naa ang pagkadili menyo iyas iyawa, nagingon si San Pablo baya. Unang Korinto 7:8, ignon ko kamo mga dili minyo, nga mas maayo pang magpabilin kamog dili minyo, sama na ko. Unya dunay igayon, nga si San Pablo, dili mo kaon o karni, unang Korinto 8:13. Busa matawag ba nga si San Pablo mga kigalaan, iyas iyawa? Dili.
buot ipasabot nga ang paggamit sa ato mga pinanggang igsuon sa mga ministro ni Manalo out of context sila. Ugila lang iputol-putol ang mga librong Katoliko, mga kigalaan, aron nga kadto mga inosinteng Katoliko, dili kayo tig tambong simba, dili kayo tig apel sa mga Bible study, dali lang malibog. Di taman limot. Daan na nagpasidaan ang atong Ginoo. San Lucas Kapitulo 22, versikulo 31, Simon, Simon, pagbantay. Kay si Satanas naghangyo nga ligigon kamo ingon nga trigo. Apa, nagampo ako alang kanimo Simon. Kon mahimo, liguna ang imong mga igsuon. Doon ay nag Mrs. Dine, P.G. Largo Bilarmino, salamat Brad watching from Bliss, Lapasan. Okay, salamat mga kingsuunan sa inyong... Okay. So, subliw na ko, ako lang gitubag ang ilang mga taktika nga kanunay nilang gibalik-balik gamit ang atong mga librong Katoliko, mga kigalaan. Aron ka mo makapantay niining ilang mga taktika kay ginaingon manggod ang bakak balik-balikon sa pagpamatuod mahimo nang daw tinuod alang ni adtong wa gyud taon masayod. Unya ingon pud si Dr. Jose Rizal, it is enough for good people to do nothing for evil people. Ha? Aron ang mga dautang mga tao magpadaugon. So, muna na nga, kining taktika nila nga pag ilad-ilad gamit sa atong kuan mga kigalaan, atong ginanaang gitubag. Salamat ni Igsoong Brian Gumist na nag-share sa atong kuan karon diskusyon. Uniya, gawas ano na, kung tanawin din na ba mga text messages, doon na di ay mga pangutan na usap din rin, no? Nga atong nadawat pero kuan man kana na ang apikin na batag oras na yun kuan kagahapon ni niya ang pangutana Brad Windale as lang ko asa nga chapter sa Bible makita nato nga bunyagan dayon ang bata nga puya. Daghang salamat, mayo kayong pangutana sa atong igsuon, nag-text siya mga kigalaan, tanawon sa nako, wabay lain pa mga pangutana. Napag-yud ay, no? Good morning, Del. Ang bibi ni Asko, ang lang ko unsaon nato pag pangayo sa mga indulhensya. Nga buot nato kabuoton sa atong mga pag-ampo. Salamat kayo. Okay. Doon na patay na bilin ng kamayang oras. Ako nang tubagon. Dali-dali o na lang ako na yung pagtubag. No? Duha, ka-text, wako kabalo kung sa usak ka cellphone. Doon na ba'y laing nag-text na anda na itong number. Pero hope nga sa sunod niyong kuhan, dinhin na mo mag-text ano yung akong gihatag na number. 09-47-23-24-206. Ha? Okay, salamat kayo. Unahon na ito, kiningni ang asa sa Biblia nga ang mga bata, bunyagan dayon. Okay. Naabay tekstos Biblia, ang tubag na. Nga naman, kaya sugo sa itong Ginoong Hesus. Generic term. San Mateo, Kapitulo 28, versikulo 19, ngatos 20. O sa iyang gingon. Bunyagi ang tanang mga tao, tanang tao ha, sa ngalan, sa mahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Tanang tao. Ang pangutana, ang bata ba mga kaigalaan tao? Muna na ipangutana. Ingon ang atong Ginoo sa Juan Kapitulo 3, versikulo 6, ang gianak sa tao, tao usab. Unsa day ko no? Ang gianak sa tao, tao usab. Ang sugo sa Mateo Kapitulo 28, 19-20, bunyagi ang tanang tao. O mingon ang atong Ginoo, ang gianak sa tao, tao usab. And so therefore, ang bata apil sa bunyag. Kaya kumuyo sa, way labot ang bata sa bunyag. Asa din na mabasa? Ang bata way labot. Di ba? Gikan kang Brad Eric Romero, mayong buntag bro, watching from Iloilo. Okay, salamat Brad Eric no? Sa kwan. Ako lang dali on, tuntua, susunod to, bagong panakunin, duga pa mga teksto na naang iyong pangutana. Anhita diri sa lain pang pangutana ni
maninay Bibi siguro ni. Good morning, Dale, ng Bibi ni. Aslan ko unsaon pagpangayo sa mga indulhensya nga buot nato kabuoton sa atong mga pag-ampo. Salamat. Okay. According to our catechism, plenary indulgence, doon na tayo duha ka matang sa indulhensya. Ato doon na isigutan sa sunod. Partial indulgence o ang gitawag o plenary indulgence. Ang partial indulgence, makuha na ito na naasya, of course, kung pisalanan. E pasailog, ipapa sa pare ang silot sa impyerno apan ang temporal punishment nagpabili ng naa. So, muna na ang gitawag partial indulgence. Ang gitawag o plenary indulgence, indulhensya plenaria, gipapas ang silot sa impyerno, lakip na ang temporal punishment nga mo'y antusa na ito sa purgatorio. Ako na isigutan sa sunod kay apike man ang atong oras karon mga kigilaan, no? Usahon man kuno na pagkuha. Sa Catechism of the Catholic Church, nagtudlo na ito na plenary indulgence can be obtained under the usual conditions. Dunay na andar nga kondisyon. Una nga kondisyon, kinahanglan iampo ni mo siya na i-appeal ni mo sa imo morning prayer. Kung tig-ampo mo gamit ang prayer sa pagkonsagrar sa kininiang iskapularyo, na i-prayer na naa nga almost holy immaculate heart of Mary. Oh, dayon uban ang paghalok sa iskapularyo, naanay gasunod na naa nga I wish to obtain plenary indulgence. No? Sa uban pun nga prayer nga gitawag o prayer nga nakapatik sa Catechism of the Catholic Church by Monsignor Luis Larrabore Moro sa morning prayer, na adiha nakapatik, I wish to obtain plenary indulgences attached to my good works and prayers today. Kinahanglan ato ng pangayoon yun sa atong morning prayer. Kay wala may gitawag accidental plenary indulgence. Mabitawin ko na itong ginawa, pangayo kay kamuhatagan. So, una na naasya nga pangayoon yun ato sa morning prayer. Ato na nang isikutan sa pagpalalaw na. Ikaduha, nga, muhimo ta sa pagsimba, pagpangumpisal, dayon iampo nato ang intentions sa Santo Papa. Pwede nga sa usa ka dikid sa mystery o pwede sa unang misteryo ipahinungod nimo sa intentions sa Holy Father o pwede nga I pray for the intentions of the Holy Father. Our Father who art in heaven, Hail Mary, glory be to the Father. Igo na intended for the intentions of the Holy Father. O muhimo sa maong makikitandiyag sa indulhensya din yung simbahan. Kaining indulhensya, nindot kaining kahisgutan, kay muna hinungdan na si Martin Luther nagprotestante o daghan kayo ang nagsupak-supak aning niya. Sa sunod ako ning hisgutan mga kigilaan, no? O salamat kayo sa inyong pagsunod o pagpaminaw. Ngining atong matulunanong tulumanon, unyay mabuton tuang dunay magpa dunay tuyo manggod, mag-reply lang una ta mga kigilaan unya kung kuan, pero kung di pa kaabot magpadayon ta. So salamat kay akong acknowledge sa ang mga nagsunod nato karon diya sa Facebook nga sa atong kuan, salamat kayo, no? Gikan kay Brad Eric Romero, nasa Iloilo siya karon. Gikan kang Romeo Artiso, good morning, Brad. Okay, salamat kayo, no? Sa kinini ang kuan pagsunod din ng atong tulumanon. Okay, bueno, salamat kay mga kigilaan sa inyong pagsunod. Sa ngalan na lamang sa atong Arsobispo Archbishop Martin Humuan, sa ngalan sa atong Chief Executive Officer, Father Darrell Rosales, Kiyungbos nga lagad, Brother Wendell Talibong, dagang salamat sa iyong pagsunod. Hangtod sa sunod regyon, samantag nagsamang istasyon, may buntag. Dagang Sinekbayan, Broadcasting Corporation.